Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Mga igalang ison, maing adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayong panglawas. Sinautunta nga na kay maayong panglawas karon igsuon ha. Gumikan kay karong mga panahon na dili nato ang ayan nga kumpiyansahan ang ato ang mga kaugalingon lawas. Gumikan kay posible nga maigo kita sa mga ginatawag nato nga mga problema no sa ato ang panglawas. Mo nang importante kaayo nga mag-amping kita. Ilabi na gayon sa mga kaigsuonan nato diha karon nga medyo adunay pagkahilig sa pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon o baka pud mga higalang igsuon no kaning mga kaigsuonan natong dili man gali moinom og mga alkoholikong ilimnon pero grabe makakaon og mga pagkaon nga taas sa taba. Di man ikaw nun mga igalang isuon nga importante nga ato pong ampingan kining atong mga atay. Kay kining atong mga atay dako kini siyang trabaho sa atong lawas. Sila mo'y nagasala or siya mo'y gasala sa ato ang mga dugo nga mamahimo kining maayo nga i-rotate or i-circulate sa ato ang tibuok kalawasan. Kung pananglitan mga igalang igsuon, natay problema sa pag-angkon og taba sa ato ang liver or kini ginatawag natong fatty liver. Timani kanunay mga higalang igsuon ha nga dunay mga problema na mga kahigayunan no. Ilabi na katong mga kaigsuonan nato mahilig sa mga mamantikaong mga pagkaon nga makaangkon kita ginatawag natong non-alcoholic fatty liver disease. Usa kini siya kamatang sa problema sa atong atay igsuon nga wala naglambigit sa mga alkohol nga ilimnon. Pero napoy mga ginaingon nga kanang problema sa atong atay nga gikan ra pod sa pag-inom kanunay nato sa alkoholikong ilimnon kining mga ilimnong makahubog. Mao kini mga igalang igsuon ang mga sinyales nga adunay nagaburot or adunay pag-angko nato og kaning ginatawag nato nga problema sa taba or kaning fats or kaning ginatawag natong fatty liver disease no sa ato ang mga atay. Timani kanunay mga igalang igsuon dili ra bali kini siya dali mabantayan no. Unang importante sa kayo nga ato siyang pamatikdan. Importante nga kanunay kitang magalantaw sa ato ang panglawas. Ilabi na kung pananglitan kita kanunay tang magaangkon o kanunay nga pagkakapoy sa lawas. Kumbaga low kayo og atong energy no. Bisag sakto kita sa katulog. Gumikan kay ang natapok nga taba or inflammation sa atong atay o kini ginatawag natong fatty liver, mas maglisod ang ato ang atay sa pag-filter gamit ang ato ang lawas nga enerhiya para ma-maintain ang normal function. Usahay pod mga igalay isuon adunay paggahi o baka pagsakit kining atong right part sa ato ang tiyan no kaning ato ang gihimutangan sa ato ang atay kaning sa right side sa taas part ani niya sa atong abdomen aduna kitay mabati nga murag usahay manggahi o baka medyo sakit ang atay ang atong atay na amang gana siya gibutang diyan dapita ug kung kini adunay inflammation adunay sobrang taba adunay pressure nga atong mabati sa ato ang ginatawag nga liver area. Ang uban pod mga igalang isuon mawad-an og appetite no gradual man o baka kalit nga pagbaba sa gana sa pagkaon. Gumikan kay ang atay nato konektado man kini sa atong digestion ug kung kini compromised o nay problema posible nga adunay problema sa bile o bile production mo nang mawala ang ato ang gana sa ato ang pagkaon. Ang uban pod mga igalang isuon makasinati o ginatawag natong unexplained weight changes kanang kalit nga pagbaba o baka pagtaas sa ato ang timbang. Gumikan kay ang atong atay mo man siya ang responsable sa metabolismo ug fat storage sa atong lawas. Kung kini adunay problema, adunay abnormal body weight changes nga atong masinati. And of course, ang uban po mga igalang isuon ang pag-angkon o pagpanghupong sa ilahang mga tiil, sa ilang mga tiyan. Gumikan kay kung poor ang liver function, adunay hormones for fluid imbalance nga mahitabo. Mo nang adunay pagtapok sa tubig sa atong tiyan o baka sa ato ang mga katiilan. Mo nang adunay makita nato nga pagpanghupong. Kung iyon na mga igalang isuon, gusto nimong matabangan ka nga maampingan ang imong atay pag SED Panyawan with Garlic. Mao kini siya ang atong kapsula isuon nga dunay gahom sa ahos, banaba og panyawan nga napamatud-an maayo kaayo nga motabang sa pag-amping sa atong mga atay. SED Panyawan with Garlic.
Inyong nabati ang atong kasika sa panglawas. Hatod ka natos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngay gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.